Mga igsoon, mayong adlaw sa Domingo sa Pentecostes. Doon ako ipambit kaninyo mahitungod ining kasaysayan sa kaluwasan. Naghisgot kini mahitungod sa adlaw sa Pentecostes. Mao kini ang atong topic karon. Unsa mang adlaw ang pagkunsad sa Espiritu Santo? Ang adlaw sa Pentecostes diin ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo mikunsad sa mga tinun-an o sa mahal nga Berhen. Ang Pasko sa Pentecostes maong adlaw nga handumanan sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Ang pulong Pentecostes gikan kini sa Griego nga Pentecoste nga nagpasabot og 50 ka adlaw. Diha sa daang tugon, ang ilang Pentecostes mao ang pangilin sa ting-ani. Ang kasumaran sa kasabutan nga gihan-ay 50 ka adlaw human sa ilang kaluwasan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Nga ato ka na mabasa sa Leviticus sa iyahang kapitulo 23 bersikulo 15 ngadto 21. Og ato pong mabasa diha sa Deuteronomio sa iyahang kapitulo 16 bersikulo 9 hangtod sa 11. Nga human sa 7 ka semana mao ang adlaw sa Pentecostes. Nga ang magbayaw sila o usa ka binangan nga uhay agi og pagpasalamat nila sa ilang kaulipnan nga nalingkawas sila dito sa Ehipto. Sa samang pagkaagi diha sa bag-ong tugon, ang Pentecostes mao ang 50 ka adlaw gikan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao kini ang adlaw diin gipakunsad sa atong Ginoong Kristo ang Holy Spirit. 50 ka adlaw human siya nabanhaw. Mao kini ang katumanan sa iyang pag-ingon nga ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Ang simbahan tagtug-an kanato nga ang Pentecostes mao kini ang kasugdanan diha sa atong simbahan. Mao kini ang pagkahimugso. Gipasabot kana diha sa atong simbahan sa iyang catechism sa paragraph 1076. Nga ang Pentecostes, this is the beginning of the age of the church. Og ang catechism sa paragraph 726 og 830 nag-ingon nga ang Pentecostes mao kini ang pagpadayag sa simbahan ngadto sa tibuok kalibutan. The revelation of the church into the whole world. Og ang CCC 731 matud pa nga ang Pentecost mao kini ang completion of Christ Passover. So mao kini ang ato mabasa dinhi sa Batakang Balaod sa tong Santa Iglesia. Dugang pa, ang adlaw sa Pentecostes natuman ang saad sa tong Ginoo. Mabasa nato na sa buhat sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8. Namatod pa sa tong Ginoong Kristo, giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Kung mukunsad kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom, no? O mahimo kamo nga ako mga saksi dito sa Jerusalem, dito sa tibuok Judea ug sa Samaria ug sa tibuok kalibutan. Sumo kana ang epekto sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an. Sa San Juan 14:16 ngadto sa 27 matud pa sa tong Ginoo, mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niya og laing manglalaban nga ipadala sa amahan sa akong ngalan ang Espiritu Santo nga mo'y magtudlo kaninyo, magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Nga sa to pa ang Holy Spirit kanunay ning naggiya, nag-agak sa simbahan aron ang mga pagtulun-an niini dili gayod masukwahi sa mga pagtulun-an sa Dios. Na ang Holy Spirit kanunay nag-abide diha sa simbahan sa mga lideres aron ang pagtulun-an sa Dios kanunay nga mahitukma diha sa iyang kabubuton. Noon sa may tuyo ni Kristo sa iyang pagpaanhi sa Espiritu Santo, ang tubag aron pagsanto sa simbahan o paglig-on sa mga apostoles nga maoy magdumala sa iyang iglesia. Mao kana ang purpose, mao kana ang tumong ngano nga ang atong Ginoong Kristo iyang gipadala ang Espiritu Santo ngadto sa simbahan.
Ang Espiritu Santo nagpuyo sa simbahan, isip tinubdan sa kinabuhi. So, dako kayo og katabang, no? Kay mao man kini ang tinubdan sa kinabuhi sa simbahan. Kung wa ang Espiritu Santo, ang simbahan dili gayud makabarog. Dili makalahutay. O gumikan kay ana ang Espiritu Santo, ang simbahan nagmahulatayon hangtod karong mga panahona. Dul-an na sa 2000 katuig ang nakalabay. Kay naa ang Holy Spirit nga maoy kusog sa simbahan. Mao ang kalag, mao ang kinabuhi sa simbahan. Sa San Juan 4:14 matud pa, ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaninyo dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag kaninyo usa ka tuburan nga mohatag sa buhing tubig sa kinabuhing walay katapusan. Naunsa man ning tubig nga gisgutan ni Kristo? Mao ang balaan nga espiritu. Kung atong ipadayon pagbasa sa kapitulo 7 sa sulat ni San Juan sa bersikulo 38, matud pa, giingon, bisan kinsang motuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing, sama sa sapa ang tubig nga naghatag sa kinabuhi. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang gipasabot ni Hesus niini mao ang espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa mituo kaniya. Og niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang espiritu kay wala pa man mabayaw si Kristo ngadto sa iyang himaya. So nining panahon na maigsuon, ang Holy Spirit wala pa mahatag. Kay si Kristo wala pa man mabayaw ngadto sa iyang himaya. Apan sa dihang na si Kristo humanabanhaw, siya misaka sa langit, gipadangat na kasimbahan ang iyang espiritu. Aron may maghatag kaniya og kusog kinabuhi sa simbahan, og aron kini makalahutay latas sa mga katuigan og hantod sa iya ng pagbalik. Ang Holy Spirit, matud pa ni San Juan sa iyang kapitulo 3 bersikulo 5, nga gawas kun ang tao matao pag-usab pinagi sa tubig ug sa espiritu, dili gayud siya makasud sa gingharian sa Dios. Sa to pa, importante kaayo ang Espiritu Santo diha sa simbahan, kay mao kini ang hinungdan nga kita makabarog ug labas sa tanan makabot nato ang kalawasan. Ang Espiritu Santo nagpuyo diha sa matag usa kanato, kay ang atong kaugalingon mao kini ang templo sa Espiritu Santo. Unang Korinto 3:16. Ang Espiritu Santo nagalihok diha sa iglesia, naghatag kanato og grasyang makasantos. Mao nga dunay mga birtud ang Espiritu Santo nga gipatuhop sa Dios diha sa atong kasing-kasing, o kana mao pagtuo, paglaom o paghigugma. Naghatag kini kanato og gabay aron magtubo ang atong pagtuo, magtubo ang atong paghigugma, magtubo ang atong paglaom ngadto sa Dios. Dako kaayo kaymanan ang Espiritu Santo. Dunay 5 kagasa ang Espiritu Santo nga maoy maghatag kanato kalutayan diha sa pagsagubang sa mga pagsuway ni kinabuhi. Adunay 12 ka bunga, the fruit of the Holy Spirit. Dugang pa adunay mga grasya sa karisma nga atong mabasa sa unang Korinto 12:7 ngadto sa 10. So na ang gasa sa Espiritu Santo, na ang bunga ug niya ang mga gasa sa karisma. So dako kayo og kahimanan o kahimuan ang Espiritu Santo o mahinungdan ngano nga gipadala gayon ni Kristo ang Espiritu Santo diha sa iyang simbahan. Ang Espiritu Santo nag-aga kanato aron kita makatubag sa tawag sa Dios. Ug unsa may tawag sa Dios diay alang kanato? San Mateo 5:48. Pag mahingpit kamo, ingon nga hingpit ang Dios nga nagtawag kaninyo. Maigsoon kun wala ang Holy Spirit, dili gyud kita makabaton og kahingpitan. Apan pinaagi sa Espiritu Santo nga naa sa simbahan, daghan nga nahimong mga santo masanta tungod kay ang Espiritu Santo naghingpit diha sa simbahan. Ang Espiritu Santo nagasantos kanato. Matud pa sa Galacia 4:4 ngadto sa 7. Nga tungod sa Espiritu Santo nakaambit kita kinabuhi o nakabaton kita og grasya. Diha sa tuyo sa Dios diha sa atong kaluwasan. Buot ni Kristo nga ang iyang mga tinun-an o ang iyang simbahan, mubulig kita sa Espiritu Santo aron makalampas kita diha sa buhat sa kaluwasan. Ang tuyo sa Dios nga kita makig-alalayon sa buhat sa kaluwasan,
pinaagi sa Espiritu Santo nga naglihok sa simbahan. Matod pa sa Galacia 5:25, himuon unta nato nga ang Espiritu Santo maoy magamando sa ato nga kinabuhi. Mao kana ang sulat ni San Pablo sa taga Galacia sa iyang kapitulo 5 bersikulo 25. Nga diha sa tungtubag, no? Sa tawag nato nga mobulig ta diha sa gihimo sa Dios ang kaluwasan alang kanato, pinaagi sa paglihok ug buhat sa Espiritu Santo, doon natay tubag ug kana atong paharion ang Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi. Sumala ni San Juan sa iyahang kapitulo 14 bersikulo 17, matud pa niya, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo ang simbahan nakaila kaniya, kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. So mga igsoon, kita nga sakop sa matuod nga iglesia, sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, dawato nato ang Espiritu Santo ug siya atong paharion agig tubag sa gihimo ni Kristo aron kita maluwas. Tubag na nato nga ato untang paharion ang Espiritu Santo sa matag usa nato. Sa Efeso 5:23 matud pa sa sulat ni San Pablo, giingon, kinahanglan bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing o hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. So magsuon mo kana ang atong tubag diha sa agda sa Espiritu Santo uban ni Kristo nga ang iyang tuyo nga kita makig-alalayon sa Espiritu Santo diha sa buhat sa kaluwasan. Aron sa ingon kita makadangat sa kaingpitan nga gitagana sa Dios alang kaniya nga nagmatinumanon sa iyang mga kasuguan. So mga igsoon, makana ang atong pagpaambit regarding sa ang Pentecostes, ang pagpakunsad sa Espiritu Santo diha sa iyang simbahan. Hinatunta nga mag-inampuon ta, maghiusa ta diha sa pag-ampo sa Holy Spirit nga kanunay unta siya nga maggabay sa atong kinabuhi aron sa ingon makatuman kita sa kanunay sa kabuton sa Dios. So mga igsoon, maayong adlaw og Happy Pentecost Sunday kanatong tanan. Sa ngalan samahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. God bless.